Kamu akong mga bodyguard? Yes, boss. Mga isog mga mo. Isok kayo. Ikaw, isog ka. Isok. Kusya. Kusya ba? Ikaw. Kusya. Isog yan. Kaon. Kay mo may bodyguard nun duha. Minangnan ko isa kabuk nga muhilot. Kinsa ninyong duha? Ikaw. Tutok ito. Ito. Ikaw. Ikaw. Ikaw na lang. Oh, sige. Gusto ko kuan. Bulawg buhok. Ako, boss. Oh, ikaw. Move. Kina. Kamu may mga bodyguard nako. Isog man jud kay mo. Isok kay boss. Dako kay gawas ako. Kita mana? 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 Gaya kayo. Kaya ka ni boss? Aw. Very good. Okay ka na, okay. Sige, approve na ka kay nga ikaw akong bodyguard. Sige, isog mo kay ka. Ready na ba mo? Ready, boss. Ikaw, ready na ka? Ready, boss. Natay mission. Ato na katong pinakahari dito sa Pikas Suga. Let's go. Boss, pag-inahinay. Iprotektahan ko lang, boss. Ikaw ang bossing. Ah. Op, tama na. Padayon ta. May napitan ba? Ano yung asa pong halon? Asa. Op, tama na. Tama na. Tahi ko. Naputok tahi ko ninyo. Tara, padayon ta. Naputok tahi ko ninyo kaya ako inyong busing. Bossing. Protektahan ka lang, boss. Gaya na karami. Padayon ta. Dipinsahin ko ninyo. Kaya ako inyong bus. Dali mo dahon mo. Agay. Ipa akong bitin. Buyad mo, boss, oy. Unsay mo buhatan ni mo, boss? Kasi buhato ninyo. Tingnan ko pagpadali mo. Kuha na yun na. Ito. Relax. Gigil ko, boss. Relax. Sige, tama. Pangita mo pisik at higtan ng bitinan ni nga mo gipaak sa akong tiil. Yes, boss. Nakita na kayo. Yes, boss. Mo, unsay gihulat ninyo. Lakaw na mo. Buwan mo ka kayo. Asa, mapisik din yan. May pisik na eh. Adara! Pisik! Asa ang pisik ron? Tapos ito ron. Apara. Ay, gini ron. Tara, boss. Aw, sige. Waa ang bitin. Tara, boss.
Sige. Kuhaan ninyo ang bitin. Paak ni mong boss. Ibitay gid ka karong kahoy. Oh, kahangin. Tara boss, boss. Unsa man na? Pagkat mo naman ako boss. Aw, sige. Unsaon nila ako boss? Di tayo na atong kahoy dako. Yes boss. Ibulat ka na mo gilid kay aron mamatay ka kay ikaw gapaak sa mong boss. Kaya ka mamatay ka unya marisi ka. Gabaan ka. Ani? Oh, dagko kayo. Iso kayo na magatangatang ka, wa ka nahadlok. Boss, saan ka naman? Boss, dito ka. Sa amin nga lugar eh. Saan? Lugar na diri nga hangin. Matay na eh. Okay, time sa. Pura lagi na ni mahong tae. Ano mahong yung tae? Kinsa may nakalipang yung buha? Siya! Siya! Dili ako ikaw! Siya! Sige, paglalis. Tara, padayon ta. Asa mo taagi ni? Diri boss! Dito boss! Diri boss! Pagdaong mo duha. Dito! Asa Dito tinuod? lagi! Dito lagi! Kapon duha. Asa tinuod? Dito na lang boss! Asa tinuod? Na. Dito boss! Dito na lang boss! Tara, Ano na niya? padayon ta. Okay, bakit namin ka? Sige, kunade. Kani boss! Di ni makaya boss! Kuya, sa may buhaton na to na. Malagan lang to boss!